Mga igsoon ko diyan ni Kristo, aniya kita karon sa katapusang mga adlaw sa panahon sa Adbyento. Makita nato dinhi sa atubangan nga nagsiga ng upat ka kandila o kini nagpasabot nga haduol na gayud ang pagsaulog nato sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Mao nga nangutan na bitaw ta, andam na ba mo? Ug tungod kay hapit na ang Pasko, daghan kanato nga nangandam pinaagi sa pagpalit o mga pwede nato nga igasa o iregalo sa mga membro sa atong banay o kaha sa atong mga higala, sa atong mga friends o mga kaubanan sa trabaho o sa uban alang sa special someone sa ilang kinabuhi. Ana gayud ang pagpangandam og usahay tungod sa kadaghan sa atong kinahanglan nga andamon, maglibog na kita kung unsay atong unahon. Ang uban gani kay anaa pay mga Christmas party diri o Christmas party didto, o ka na mga estudyante excited kay bakasyon na o wala na po'y klase. Karon ang ikawalo nga adlaw sa atong misa de Gallo, sa atong pagnobena, isip pagpangandam alang sa umaabot nga Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Kinsa man nato diri ang wala pay absent sugod sa unang adlaw o isa inyong mga kamot. Okay, o gamay-gamay raman, very good. At least na ay pipila. No? Maayo ka na mga igsuon nga kita karong tuiga mipadayon sa pagsimba ug pag-apil sa misa de Gallo bisan sa daghang mga kalamidad, linog, bagyo ug pagbaha nga atong nasinati. Ug kining atong pagsimba ug pagsakripisyo sa siyam ka adlaw sa misa de Gallo usa ka pagpakita sa atong lawom nga pagtuo ug pagpasalamat sa atong Ginoo nga mao ang Emmanuel. Unsay pasabot sa pulo nga Emmanuel? O God is with us sa Bisaya, ang Dios nagauban kanato, nakig-unong kanato. So atong pakpakan ang Ginoo ug ato siya nga daygon ug pasalamatan. Maigsuon ko diha ni Kristo karong adlaw atong hisgutan ang usa ka talagsaong pagkatao, ang pagkatao ni San Juan nga magbubunyag. Tingali nakapangutan na kamo nga naman nga importante ug kabahin sa Pasko si Juan ug ang iyang pagkatao. Tungod kay si San Juan nga magbubunyag, mao ang nag-una kang Kristo ug mao ang nag-andam sa katawhan alang sa iyang pag-abot. John the Baptist prepared the way for the Lord and His coming. Siya usa ka importante nga personalidad karong panahon sa Adbyento, panahon sa pagpangandam sa pag-abot sa atong Ginoo. Sa Ebanghelyo, si Zacarias gimanduan sa anghel nga hatagan og ngalan nga Juan, ang anak nila ni Isabel, nga nagpasabot ang Ginoo nagpakitag dakong kaayo. The name John means God is gracious. Kisa man dinhi ang pangalan og John, Juan, o kinsa man, naaba? Wala man di man pangalan ako Juan Pader, butangan na lang ako Juan, no? So John, God is gracious, ang Ginoo nagpakitag dakong kaluoy. Ug diha siyang pagkatao, iyang gisugdan ang plano sa Dios nga ang pag-andam sa dalan aron sa pag-abot sa atong manluluwas. Mga igsuon atong pamalandungan ang ebanghelyo sa tulo ka hugna. Una, si Juan usa ka gasa sa Dios, dili lamang alang sa iyang banay, apan alang sa tibuok katawhan. Ug sama usab nato karon, kita gipakataw o gipadangat sa Dios aron mahimong gasa ngadto sa uban. Ilabi na diha sa atong pamilya. We are all gifts to one another. We are all gifts to the world. Munang una natong pamalandungan. Na tingali makapangutana, Lord, unsa man ang akong reason nganong gipakataw ako dinhi sa kalibutan. We are all gifts. Mao nang una nga rason og hinungdan. Kitang tanan mga gasa gikan sa Dios. Sa mga miagi nga bulan, kita dinhi sa Sugbo nakasinati gayud og mga linog ug mga bagyo. Ug daghan sa tumakaigsuunan ang nawad-an og panimalay
negosyo ug kasiguruhan sa kinabuhi, apan bisan sa kalisdanan, ang uban nga mga banay nagkapundok ug nagtinabangay. Nagpaambit sa bisan ginagmay nga mga pagkaon o mga gikinahanglan, mitabang sa paglimpyo no sa tugkaran. O kini nga panghitabo nagpakita kanato nga kung kita magtinabangay, dili lamang ang atong kaugalingon ang maluwas, apan usab ang atong mga kaigsuonan. Sama ni San Juan, kitang tanan nahimong gasa, dili lamang alang sa tong kaugalingon, apan alang sa usag-usa. Ikaduha nga pamalandong, ang pagkatao ni Juan nagpahinumdum kanato nga bisan sa kalisod ang Dios nakig-uban ug miunong kanato. Wala gibiyaan sa Ginoo sila si Zacarias ug si Isabel sa ilang suliran. Iyang gidungog ang ilang pag-ampo bisan kung kini murag imposible kaayo nga mahitabo. Tiaw mo na si Isabel ug si Zacarias mga tigulang na, pero nagmabdos gihapon si Isabel ug nanganak ug ilang anak gitawag nga Juan. Mausab kini ang atong giampo karon mga kaigsuonan, ilabi na alang sa mga nasinati sa atong nasod. Kita nangandoy nga unta ubanan kita sa Ginoo diha sa kabag-uhan ug kausaban sa atong nasod, ilabi na sa tunga-tunga sa panawagan nato alang sa hustisya, accountability ug kamatinud-anon. Ug kini dili lamang alang sa atong mga kadagkuan ug mga leader, apan kini usa ka panawagan usab alang sa matag usa kanato, ang kabag-uhan sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. We are all called for a change and a renewal of our lives. Dili lamang sila nga mga kadagkuan or leaders sa atong nasod, apan kitang tanan. Ikatulo nga pamalandong, sama kang Juan nga natawo alang sa misyon nga gisangon kaniya sa Ginoo, kita usab dinhi sa kalibutan adunay misyon o katuyuan nga mao ang pagpaila kang Kristo pinaagi sa atong kinabuhi. We are all called for a mission, and that mission is to let the Lord be known to one another, to our brothers and sisters, and to the world. Ug sa pagkatao ni San Juan nga magbubunyag, ang mga kasilinganan nila nangutana, unsa kaha ang kaugmaon nining bataa nga tataw kaayo nga ang Dios anaa kaniya. What is the future of this child nga ang Ginoo di ay anaa diha kaniya, makita nato sa nahitabo sa iyang kinabuhi. Ug mga kaigsuonan, mausab kini ang ipangutana nato sa atong kaugalingon. Unsa kaha ang kaugmaon nato isip mga Kristohanon ug sumusunod sa atong Ginoo. Hinumduman nato nga diha sa atong bunyag ang Dios nakig-uban ug mipuyo uban kanato. Mituo ba kamo ni ana? Uy, gamay raman ni tubag. Mituo ba kamo nga ang Dios mipuyo ug miuban kanato diha sa atong bunyag? Oo, ato kanang sangyaw ilabi na sa panahon sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Mao mga kaigsunan nga dili unta kita mahadlok sa pagsangyaw ug pagpahayag sa ebanghelyo dili lamang sa atong pulong apan diha sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Alang sa mga kabatan-unan nga ani adinhi, dili unta kamo mahadlok sa pagsanong sa tawag sa Ginoo diha sa pagkapari ug pagkarelihiyoso. Sama kanako nga gitawag sa Ginoo niining mao nga bukasyon dinhi sa atong parokya, kay ako taga dinhi man sa ato ang parokya, sa akong kabatan-on, hinaot nga kung anaa kaninyo dinhi ang adunay sama nga pagtawag, musanong sa tumang pagsalig ug pagtuo. Alang kaninyo nga mga kaigsuonan nato nga minyo, puy ang inyong kaminyoon diha sa pagkamakanunayon sa usag-usa, bisan sa taliwala sa kalisdanan. Kay ang Dios, Emmanuel, nagauban kaninyo, nagauban kanako, nagauban kanatong tanan.
Mga kaigsuonan, nining umaabot nga kapaskuhan, atong hinumduman, nga ang matag usa kanato, mga gasa, gikan sa Dios. Ug nga ang Dios, kanunay nga nakig-uban ug nakig-unong kanato, isip Emmanuel. Ug nga kitang tanan, adunay misyon, isip mga Kristohanon. We are all reminded that all of us are gifts from God, that God is always with us as the Emmanuel, and that each of us has a mission as Christians, as followers of our Lord Jesus. Ug sama kang San Juan nga magbubunyag, hinaot nga ang atong kinabuhi, mamahimong tingog nga magasinggit, ania ang Ginoo, God is already here, dili lamang sa atong pulong, kundili sa tinuod natong pag-amuma sa isig kataw o pag-alagad nga puno sa gugma.